Pagsubol sa paglaom nga makahupot og diploma sa college, mao kini ang usa sa mga dakong natampo sa Caravan of Provincial Government Services ngadto kang Ramson Cañada, 31 anyos, taga Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Karkar. Iyang natagamtaman nga ang kapitulyo nagpakabana gayud sa sama kaniya nga dunay kakulian sa panglawas. Nanlugmaw ang iyang mga luha dihang nasaksihan gyud niya nga gipangunayan ni Gobernador Gwen Garcia pagtunol ang mga pediatric ug adult wheelchairs ug uban pang assistive devices ngadto sa mga susama niyang dunay kakulian. Mahinungdanon ang maong wheelchair matud pa niya, labi na nga gikatakda ang iyang pagpaso sa high school karong Agosto 19. Nagkanayon ang iyang maguwang nga si Vanessa Cañada o sa Kabarangay Nutrition Scholar nga tungod kay determinado man si Ramson nga makabaton og diploma, gipa-enroll niya kini sa Alternative Learning System kon ALS. Ang iyang manghod si Ivy, 13 anyos na, ug nagtungha usab siya pinaagi sa ALS. Duha sila nga managsuon nga adunay kakulian sa panglawas. Busadungan silang midawat og wheelchair. Ang caravan nagtamod sa diwa sa panagtampuhay. Gipahimug-atan kini ni Gob Gwen Garcia sa pagpahigayon sa caravan sa Primero Distrito dito sa Dakbayan sa Karkar ni adtong Hulyo 28, Huwebes. In-ani mong buning caravan of services, tampo-tampo, provincial government, tabangsad ang atong mga national government agencies, ang Department of Agriculture, niyanasad ang atong mga medical nga services, kaganinang buntag, nagtampo-tampo ang tanan ng mga agencies under the Cebu Provincial Management and Coordinating Committee. Ang Department of the Interior and Local Government mitampo usab pinaagi sa pagpanghatag og tsinilas. Nangunay pagtunol niini ang Provincial Director nga si Attorney Ayan Kenneth Lucero. Samtang si DSWD 7 OIC Regional Director Shalane Marie Lucero miabag sa pagtunol sa mga food packs nga mausab ang laing tampo sa nahisgutang ahensya. Karong adlaw Martes, Agosto 2, ipahigayon ang katapusang caravan alang sa third quarter niining tuiga adto sa Segundo Distrito ug didto kini ipahigayon sa Argao Cultural Center. Eleanor Valeros, balita sa Sugbo.